inyong pagkamang gihapon. Garden of Diyos, this is of love. Gikan sa Tokos Family Workers! Yay! Espiritu Santo, amen. Karon magpasalamat ta sa adlaw nga daghan kitag nadawat sa grasya uban sa ato ang mga sponsors og ni hatag gyud og mga gasa gikan sa grupo sa Garden of Truth ug sa Oasis of Love. So aniya kami mga volunteers nga naningkamot ni tabang sa Tiutokos. Salamat kay nga magadawat sa inyong gasa. So, Ate Soy, grabe, oy, murag mauli yun ning nagkalisod din taon, oy. So, salamat kay Ate Soy. Emilia, salamat kayo. Salamat. Garden of Truth. Voice of Love. Ma'am Shirley, Ate Shirley. Thank you. Salamat, Kuya. Ha? Ha? Salamat ha? Marag kalisod mo na ipauli, no? Salamat. Isang kiig, 5 kasako bugas, na ay mga relief, na ay itlog, na salamat. Ligid pa kasama sa banan nyo. Doon sa iwas, pamaskong handog mo eh. Nakalisod taon ni Erlin. Pwede ko ka dito. Salamat kayo sa inyong pagkamang gihapon. Garden of Diyos, this is of love. Gikan sa Tokos Family Workers! Yay! Pagtuo ka din, sige patunghay. Pulong sa Diyos, papamati sa kabus, sakramento.